Gisulod sa mga operatiba sa National Bureau of Investigation kun NBI Region 11 kung personahe sa Land Transportation Office 11 ang usa ka bodega sa Barangay Balyok, Davao City nga gihong illegal nga nagapamaligya og surplus kun mga right-hand drive nga mga sakyanan. Gikasa ang operasyon niadtong Biyernes sa hapon, Hulyo 11, 2025. So you're under arrest. Anything you say might be used against you in the court of law. Duha ka mga Cameroonian nationals ang gidakop sa mga otoridad nga nalambigit sa illegal nga negosyo. 33 ka mga surplus kun right-hand drive nga sakyanan ang naabtan sa mga otoridad sa lugar. Matud sa NBI, illegal kini ug wala sab sila'y napakita nga mga dokumento. Mukantidad og 2 million pesos ang tanan nga nakumpiskang second hand nga mga sakyanan kun kapin 60,000 pesos matag unit. Wala sab naabtan sa mga otoridad ang Pinoy nga kasosyo sa mga langyaw sa negosyo. Duha ka tuig nang nagnegosyo sa Davao City ang mga suspect. Usa-usa nga gidala sa impounding area sa LTO ang mga illegal nga sakyanan alang sa tukmang disposisyon. Nakakustodiya na sab sa NBI ang duha ka mga Cameroonian national. Reklamong paglapas sa Banning and Operation of Vehicle with Right-Hand Steering Wheel Act of 1998 ang atubangon sa mga suspitsado. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.